pinapamatud-an nga luwas og himsog gihapon ang kinaiyahan sa Rion 12 human masayran sa mga eksperto sa Conservation and Development Division DANR 12 ang duwa ka Philippine falconets sa Protected Area Management Office sa Ali Valley Protected Landscape sa South Cotabato. Supay sa pagtuon, ang Philippine falconets ang gikonsiderang pinakagamay nga species sa Pilipinas ngano nagitas-on nga 15 hangtod 18 cm o gibugaton nga 37 hangtod 53 gramos. Dako matud pa ang tabang niini sa pagbalanse sa biodiversity, pinaagi sa pagkaon o mga gagmay nga insekto, bisan gikonsidera kini nga species of least concern sa International Union for Conservation of Nature. Tungod sa forest degradation, nang gamay na ang habitat sa mga nasampit kamananap, ang mga protected areas nagsilbi nga luwas nga dangpanan sa biodiversity, naghatag og natural nga puy-anan di na mga mananap mahimong mulambo taliwala sa nagkadaghang kalihukan sa tao pagpit-os sa paggamit sa yuta. Naghinaot ang DANR sa publiko nga magpabiling luwas ang kinaiyahan anang sa mga mananap o katawhan. Makatropa, ligon nga panglawas ang kinahanglan aron malayo sa mga sakit. Tubar na sa Santone Plus Gold. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, XFM News.